Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Home ni Marua. Dili na mo dadon din hiyang kalabira sa kong abuhan. May kuha o lang ko siyang lubong. Unsa naman sab? Ang karang hunting na maoray magkapatay ni Barua. Unsa? Marla! Marla! Noy, Maning! Noy! Hanaman ba yung si Marla? Bisa ka siya sa atik, Dong Gabriel. Usa? Nasa na sa atik? Oh! Usa to? May naglagubo sa iba mo. Usa? Kailan magkasunta sa atik nung... Dali! Marla! Nag-usap ka na sa taas! Kailan magkasunta? Kailan yun? Mangita taglaing kaagian pa yung sa sunoy. Marla! Hanak! Abiyay kinapultahan! Marla! Noy, di na si Marla ka nang nasa suod, Noy. Kinala makasuod na lang ta. Mangita ko gikaguba ng maong pultahan. Marla! Abiyay kinapultahan! Kung sa magdemonyuha ka ng gusto mo, ulipon mo! Ayaw padaw ka na! Sukli siya! Sukli si Barua! Marla! O siya na itabo ni mo niya! Marla! Kuha na isapa sa sud! Marla, anak! Marla! Mamatay siya! Mamatay siya! Demonyo! Yun sa mga kong anak! Mamatay si Marla! Dili! Abligin ang pultahan! Abligin eh! May tago na sa tingali si Marla sa usa sa mga kwarto sa ibabaw. Dili naman gitingali mahuman yung problema sa amahan og anak. Why, butang nga way kasubaran, Inday. Pero kung tinuod nang imong gisulti nga ang hunting ang makapatay ni Marua, mamatay sab si Marla kung anha sa iyang lawas, mabuhi si Marua. Wa tayo laing kapilian, kana lang. Unsa? Kinanglang isakripisyo ang lawas ni Marla para sa kaluwasan sa tanan. Dili. Kinalamabli ka ni Butan! Kinalamabli ka ni! Oh! Mamatay siya! Ay, Maning! Noy! Gabriel! Doon ako daan martilyo. Kini martilyo ang iguba na anong pultahan. Nahilom! Uy, nahilong. Nahilom sa sud! Gabriel! Nahadlo ko siyang kisulti! Ha? Sige na, padapli na, Ibi. Kay gubon ko ng pultahan sa atik. Yeah. Nagubanan si Radura, Noy. Patiri! Marla! Marla! Marla, anak! Marla! Narasa na yun! Nagigdas sa sahog! Marla! Marla! May kayo na sab siya magliyok, Noy. Mangita tagi kagapos niya. Dali! Nadugay man sila sa taas. Kinanglang masusi na ito kung naunsa na sila sa taas. Ay, Nay Paulo, mahibo magmangita na lang kag paagi unsaon sa pagpatay ka ng giingon ni mong demonya. Kung mabuhi siya sa lawas ni Marla, ayaw lang intaw ninyo dunggabang kasing-kasing ni Marla. Wow, may laing bagay nga kung naunaw na ninday. Kanara kayo. Kay maulang ka nang nasuwat sa diary sa kong apuhan. Nga paagi sa pagpugong nga magpakabuhi pag-usab si Marua. Pero makaluluoy ang bata, si Marla. Wa na tayo mahimo niya na. Pero klaro kaayo nga dili mo sugot si Maning ang nagmaong paagi. Kinahanglan yung sakripisyo niya ang iyong anak inay. Alang sa kayuhan sa tanan. Nana, nagapos na nato siya, Noy. Wala sabi siya magdihok. Kasakit sa uong. Wala siya patay ka na katug. Pero, Noy Maning, pasaylo ako ha.
Sa unsa? Nga gipainom na ko ining lana si Marla. Mao nga, miso ka siya maayo. Oh, Tod, ngano naam ka ng gabing garapa nga imong gikwintas? Di lang kay ako ang naayon ninoy. Hangtod na si Elgin. Gikan ni sa iyang iyaan nga si Lourdes. Nga usa-usab katambalan. Mo ba? Mao ka na. Iyan ang hinimo nga lana. Pang-alkontra kuno sa itong nga gahom ni Marwa. Unsa? Ug mao ni ang nakaingon nga wa na siya mo padayon pagkabkab sa medalyon. Pero, ngano kang nakatultol ba si Marla sa gilub kanta sa medalyon dito sa kusina? Tuol kay siya, tagiya sa mong medalyon maning. Lupaulo? Si Marua. Si Marua nga gaon sa mong medalyon, mao nga mangita kini sa iyang gaon. Apan di na niya magunitan kinilo. Tungod ining lana nga hinatag sa iya ni Elgin. Pero unsa bigi ito buhaton? Aron maulian si Marla. Aron buwagan siya ng Marua. Dili! Santisima. Dili mo buwag si Marua kang Marla kay doon na siya giapas. Kundi- Hindi maning. Kundi palang gamit ng tiguang aso. Ang iyang lawas lo. O ang iyang gahom sa pagkaputing tambalan. Kung tinunod ka doon na siya gahom, si Marla, nganong di ba siya magkahingilin ni Marua? Tungod kay wa pa may bawas Marla sa unsa iyang gihuptan nga gasanoy. O gustong kuhaon ni Marua ang lawas ni Marla o ang iyang gahom. Elgin? Elgin, Mao nang gisulti ni Tia Lourdes. O kinahanglang dunay isakripisyo. Aron dili mabuhi si Marua. buot kay pasabot. Kinalang doon ay mamatay. O patyon isip halad. Mao ka na maning. O ginsa man. Si Marla. Lo, Si Marla? Kinahanglan nga mamatay si Marla. Aron wa na magamit pang lawas si Marua sa iyang pagpakabuhi. Dili! Dili ko musgot yung patyon ng akong anak! Dili! Dakong binuang ka ng gusto niyo mahitabo. Dakong binuang! Dili kini binuang. Nalimot ang mo. Kinsa inyo gisultihan ang inyong binuang nga paagi? Amahan ko! Akong anak ka ng gusto niyong patyon. Aron dili mabuhi ka ng Marua. O dako ka ng binuang. Pero maulang ka ng bugtong pagi nga dili mabuhi si Marua. Wa ko'y labot ka mabuhi si Marua. Baruan na siya sa lawas si mong anak maning. Ug magkabuhat na siya sa tanan niyang gustong buhaton nining kalibutan. Kung mabuhi na siya, kung maangko na niya ang lawas ni Marla. Kung maumanay kaparanan sa kong anak, wala ko mahimo. Pero dili mahitabong ako siyang ipapatay ninyo. Pero maning, gusto sino'y maning. Lo, Gabriel, dakong binuang kong atong patyon si Marla. Aron lang di mabuhi si Marwa. Maunay huna-huna, Lupolo. Dako ng binuang. pero mo sugot ka ba niya maning? Nga magsabwag og kadaot si Marua nining kalibutan. Ay, naikag. Ug maapektuhan pa ang sunod nga mga henerasyon mo balik ang kangit-ngit sa kalibutan maning. Kung mauman ka na among tulumanon, isip katapos ang kutay sa dugo ni Marua. Amo na dawaton. Maning, pero... Magkagawas mo. Palayo mo sa kong anak! Mani. Ayaw pagkiningon yan. Kayuhan si mong anak ang among gihunaw. O say kayuhan! Dili na kayuhan sa kong anak! Gusto ninyong patyo na akong anak! O kada ang dili ko tugutan. Gipadako na ko siya. Aron na ko ikauban ng kalibutan. Busa! Dili may tawag ipapatay ko lang siya ninyo. Aron matuban na yung tulumanon ng Dapita! Nahibaw ka maning. Magkita ko sa imong mga mata, Lupolo. Ang kamatayon meruwa ang imong yun na. Maulang ka na maghatag kalig-on si Mulawas, dili ba? Mani. Palako na ka mo. Gawas na mo! Dali na mo. Manggawas na ta. Pasagdan lang una nato kanang amahan ug anak diha. Dali na mo. Hantun ikaw, Gabriel. Gawas na. Biyain ninyo si Marla. Sige na. Dali na lo. Manggawas na din sa atik. Gawas ko. Marla, anak. Isaan ko ni mo.
Wa ko'y tugutang tao mo pasakit ni mo, anak. Ikaw lang nabilin ko handumanan sa imong inahan. Busa. Dili mahitabo tugutan ako silang pasakit ni mo. Unsa may huna-huna mo karon, Gabriel? May supag na nato ang amahan ni Marla. Kinahanglan sabto na to si Noy Maninglo. Anak ni ang gusto mong pasakitan. Panmaula ka ng pagi nga mapugngan si Marua, Gabriel. Huwag nahibaw kag yun niya na. Pero basin may laing pang paagilo. Gawa sa pagdunggab sa kasing-kasing ni Marua. Kung mabuhi man siya sa lawas ni Marla. Wala lang pagi, Gabriel. Mauna lang ka na. Ikaw, Elgin. Unsay huna-huna mo. Kinahanglan nga maghuna-huna ka usab. Unsaon nga makumbinser nato si Maning nga itugyan na lang si Marla nato. Lo, imposible nang gusto mong mahitabo. Way amahan nga matugyan siyang anak sa kadaot. Kung tinuod ng iyang gimahal. Gusto si Elgin, lo. Busa, mas may pa nga mangita ng taglaing paagi. Wa nalagi lang pagi, Gabriel. Lo. Kanya na lang. Og mauni karon ang gustong panahon nga mapugngan nato si Marua sa pagpakabuhi. Masibot mo ipasabot, lo. Bitaw, lo. Nakakita mo ni Marla. Ang iyang mga mata, dili na siya si Marla. Og mauna nga itong isulti ni Muning. Nga kanang iyang gikauban sa taas, dili ang iyang anak. Si Marua niya kana. Ang demonyang barangan. Nag-usik-usik ka na lang sa imong panahon, lo. Nakakita na kasi itsura ni Noy Maning. Di mahitabo nga itugyan niya nato si Marla. Nausa ka man sab, Gabriel. Nga nga duman ka mo laban ni Maning. Kinang lang ipadayon ta nga itong misyon. Sa man ang misyon. Isultahi ko ninyo para maklaro nin ako. Kaya mura ba naglibog na ko sa inyong gipanulti? Nga nung sweet tumundod kay mo anang Marua. Ug unsam ng misyon nga inyong gisgutan. Ang among misyon, Elgin, nga babagan si Marua sa pagpakabuhi pagbalik. Mao ka na ang gibiling misyon sa among mga katiguangan namo. Pero nga nung kamuman. Tungod kay ang among katiguangan ang misunog ug mipatay kang Marua. Unsa? Mao day nga isog kay Kalo. Ug gusto na limong patyon si Marla. Elgin. Huwag kinahanggang tabangan biti mo. Pero una sa tanan, kailangan makita no na nato ang anting nga maurin makapatay kang Marua. Unsa? Gabriel, kinahanglang umanan ko nimo. Atong ipakaot ang lubong sa akong apuan. Lo, pero kining Ayaw na kong lali sa Gabriel. O kunod sa man ang gibati mo alang kang Marla, patsya ka na. Lo, Nahibaw ko nga may gusto ka na kang Marla. Mausap ka na ang taming sa makaway ar mahuyang ta sa itong pagbuntog nila, Gabriel. Busa kinang lang patsyon mo kung gugma naman ka ng gibati mo. Hala, kugma. Naon siya kay Elgin. Misultisab na ko si Tia karon Gabriel sa akong pagpanawag. Gugma ang gamiton ta batok sa itom nga kahom. Yeah. kung mao ka na, kinahanglang higugmaon ko si Marla. Hilong, Gabriel! Lo, Kanang gugma ang nakapatay sa akong amahan o sa imong amahan mo sa ayaw pagpakabuang yan. lo, Dali na, uban ka na akong. Kinahanglang makuha na nato ang hunting nga magkapatid kang Marua. Dali na, Gabriel! Dali na. Gabriel, Elgin, isaad na ko nga di mo pasagdan si Marla. Ayaw pagsugot nga mugawas sa Sevilla. ha? Ug ayaw kadlok sa itong nagawom sa barangan. Kay kanang lana nga naa sa garap ang gamay nga gikwintas mo. Gikan sa imong iyaan. Makapanalipon na nimo. Sige, diya ka na, Elgin. Tia, tabang itong ko, oy. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.